Sugda na ang pagtukod sa bagong outpatient department building sa Davao del Norte District Hospital Carmen Zone nga dunay tulo ka andana aron masolusyonan ang kaguot o guba ng karaang all-in-one OPD building sa maong ospital. Mismong si Gobernador Edwin Cuyagov Fubahib ang nanguna sa groundbreaking ceremony niatong Hunyo 6, 2022 dungan sa pagbisita sa district hospital aron sa pagtan-aw sa kahimtang niini o pagsuta sa uban pa niining panginhanglan. Nasungkit sa gobernador ang dulaan 10 milyones ka pesos nga pondo alang sa phase 1 construction sa maong gambalay nga gipaagi sa Department of Public Works and Highways din gilaumang mahuman sulod sa 120 ka adlaw ug makasugod sa pag-operate samtang magapadayon ang pagtiwas sa phase 2 construction niini din dugang 20 milyones ka pesos ang igahin ni Cuyagov. Iyang gipasabot nga dili lang putlon ang mga dagkong punuan sa kahoy nga makahatag landong ug pugong sa epekto sa climate change sa kinaiyahan. Gihanduraw ni Kuya Gov ang kanhing luoy nga kahimtang sa ospital. Kalapukan ang palibot niini din iyang gipatambakan og yuta og labayanan og basura ang luna diin gipalimpyuhan og gitukuran na og building karon sa luyong bahin sa compound. Giotro sab niya ang sistema sa una nga mangayo pag per dime ang driver sa ambulansya ug bayad pang diesel nga sweldado naman unta ang mga personalized probinsya lakip ang mga driver sa mga district hospitals ug duna na poy gigahin nga budget alang sa pangtubil gikan sa Kapitolyo. Kanim duman sa pagsupang sa pandemya, gipatukod sab sa gobernador ang 1,200 ka air-conditioned COVID-19 isolation rooms nga dunay libreng Wi-Fi alang sa pag-abiba sa napuno nga isolation facility sa Davao Regional Medical Center. Namuntrasab ang Davnor Pharmacy aron makabenepisyo sa barato nga tambal ang mga gakalisod nga pasyente. Sa kasamtangan, padayon ang konstruksyon sa Provincial Temporary Treatment Facility ug administrative building sa Carmen Hospital nga gilaumang mahuman karong tuiga. Nagpasidaan ang Provincial Chief Executive ngadto sa mga empleyado ug staff sa maong ospital nga tarungon ang ilang pagpanarbaho ug pag-atiman sa mga pasyente, ilabi na ang pagbaton ug taas nga pailob. Sanglit dili siya magpanuko sa pagtangtang sa bisan kinsa nga mapamatud ang nagkuwang sa paghatag sa tinuray nga serbisyo sa katawhan. Gusto na ko magtinabangay ta, pero di ko gusto nga katong mga nahitabo nga ang pasyente wala masikaso antud na matay na lang, di ko gusto nga may tabo pa na. Sutian mo na ko daan, pailan gin mo na ko kaso, matanggalan gin mo lisensya. Matod sa gobernador nga paningkamutan sa iyang administrasyon nga himuong level 2, dili lang ang Carmen Zone, lakip na ang Igacos Zone o Kapalong Zone, subay sa Cuyagov ng Masa Development Agenda sa letrang U, Universal Health and Social Services, sa tumong nga padayong nga palambo ang serbisyong panlawas sa probinsya. Gisaad sa gobernador nga ipadayon ang zero billing program sa tanang pampublikong ospital sa probinsya dungan sa pag-auhag sa mga local executives nga mutabang sa pagbutang og pondo. Pinagi sa pagpamalit og lugang mga ekipo sama sa dialysis machine, MRI, CT scanner o uban pa, mas mapagaan ang bayronon sa pagpa-ospital og mapaduol sa katawhan ang serbisyong medikal. Lakip na sab ang planong pagpatukod sa ubang LGUs og infirmary hospitals nga gisugda na sa mga lungsod sa Panabo og Santo Tomas. Pakusgon sab ang mga barangay health centers og birthing facilities. Kauban si Ryan Umila sa kamera, kini si Junrey Villanueva, One Davner News.